Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligan gawas sa akong kagwapo. Uy! Hey! Uy! Oh, ano mo? Kanina ka? Kanina ako dito. Kanina ako. Ay, sa live ito, aba. Dito. Ay, ba, istorya ako. Kasi ito, aba. Pingaon mo kayo yung polo, eh. Ay, sikutin na karaan na. Uy! Sabay. Di ba, karang katong ba na, karang katong scheduling, babos-bibos. Karon lagi adlaw. Di ba, nagsultihan ako niya karong adlaw. Gikan niya sa airport. Buditso sa dire. Ha? Uy, kung dito magkari-diri. Pato magkari-diri pa ulit ito sa sila, ha? Di lagi nagsabot kami. Nagtakay namin. Lagi ka sa airport. Buditso sa dire. Di ba? Oo. Oo na. Uy, prima. Ano po na itong problema? Sa problema ako ninyo? Ako na balakal ako, kita tao na mag-umabot. Huwag kumabot. Oo. Kung may plano mo. Ha? Sundian ta mo. Sundian ta mo, ha? Kini kita buha. Gusto nyo ko magkita nila ni Big Boss kung kasi ni Jano. Gusto ko magkita anak. Kaya ano? Sino ba kang anak niya si Mika? Ano sa man mo? Nangawa man mo eh. Taka mo lang mo. Pasabi mo na ilog. Pasabi mo na ilog eh. Eh, yako. Oh. Si Nika ang anak ni Siano. Paano tapos niya? Ano na? Problema na nila. Sabi kay si Nika, si Siano mo nakakuha ni Nika di siguro ang sitwasyon na ha? Magpadiin. Paminaw sa lagi. Muna pagkatapos ang idea, ako na dialog. Sige lang. Nakuwat lang ko sa inyo mo suot mo, imo gikawat ang dialog. Problema na nimo. Kana may katapusan akong idea. Kung di siya mo, panitis. Ang kanang gini mao ba nang magkuha tag dugo anak, dugo. Hindi ko. Basta initis. Kabaw na kana. Muna katapusan tong idea, dili kay pablangko mo, takal na mong tubag. Babot na ta dire. Pabot to. Basta pabutos po sunod. Isa to kagisa to na. Yan na dialog, di mo matingog. Saman, muna. Magsige mong sulo-sulo, malimot na mo. Istorya po, ayron di masih ketawa Josili mo. Sikir mo. Hoy. Right. Yan. Kamilo. Ito si Big Boss din. Usaha na mag-istorya. Kamilo. May siguro gusto mo ko ni Kukusuman. Dili lagi, nagsabot na mi. Kana ibut-but buhat na imo na ilog mo kay. Nalimot na kabuhanga ka. Taka lang ka. Sige to katawa Josili. Jusil. Kato Jusil ko. O sa makita to nimo lagot to. Hapit pa may nangamatay anak. Nak, salamat na ka nga sa imong naibawaan ba. Di mo usab ang iyong pagtanaw na ko. Salamat kay nak. Sa uno na agun nak nga
pinangga ka na mo ni mama ni mo. Di, dili na mahitabo, di. Kay pinangga kay ko ninyo ni mami. Bisa ka sa mong gay ko nagduda ninyo. Yung ako lang ba? Kay tungod sa pagpangga ninyo na ako. Yung ako alam ko ba, bisag dili ka na ako tinuod nga anak, pero sobra pa ang pagmahal mo, di ba? Itong gusto ka tong sa gamay pa ka, gusto ka tong munika, katong gamay munika ba? Nginom ka to? Nga, naputo lang o? Ngayon mong gilubag o? Naputol di. Oo. Wag ko kwarta ato na, pero ako lang yung gipalit kay mo. Kukanta mo to munika hagan, may Mama, Papa, no sugar. Oh, kay diabetes na. Ito na ka, bisan pa manhak, say mo na ibawaan karon na. Pero, Pero di, saman, di ba naman sa Kuya Right nga makabaw kung kinsa gyud tinuod na akong mga ginikanan, di ba? kinahanglan gina nga imo ginang kuan. Sige lang, tabangan ti ka. Imo nagkatungod. Mentag ang imong mga ginikanan ba, mga Ayala, mga Gaisano, mga Isim, kan mga dato ba? Sus, okay ra na di dato di oy basta makapangita na jud ko sa kong tinuod nga ginikanan. Okay, si Pili. Pako'y jamo Way laing gisaligang gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligang gawas sa akong kagwapo Di ba? Si Sir Philip eh. Oh, unsa man, di di ba? O, so, kukibaw kung si Sir Philip, gani mo. Takabaw di. Wala takabaw sa. Nga si Sir Philip, kinangita man. Oo, di ba? Basin po siguro, si Sir Philip yung mga mahal. Basin gyud di kay ipangita gyud si Miss China. Di ba? Kani gus Miss China, no? Mo gini gadas COVID. Ngano ni tungam sa na siya, no? Ikaw mukha si Miss China. Oo, So, lagi ikay ako. kada sa COVID. Di pandemya na ko ron. Ma, si Luciano, maode si Miss China. Oo, mo na dunggan, ma. Si Kuya Shan, si Manoy Shano, de Miss China. Unya, Oh my God! oh, lagi. It's a miracle! Diba? Unsa? Mauto siya. Unsa? Si Luciano, maoy si Miss China. Unsa? Wa man ang buto! Unsa ba tapak? Miss China, Miss China! China? Oh, lagi. Unya. Ikaw Isa may, isa may amahan? Ay, Unya sa. laruan ninyo. Ay, okay na ako. Ayaw mo kung bason. Basan na lang ko. Kay maglikay-likay pamanta. Unsa may balita nimo? Okay. Isulti tarong. Okay na. Sila kita nimo. Yes, ako sila kung kuan. Unsa man diya? Unsa? Si Shano? Si Shano. Masi, Miss China. Dapat yun paso kay Miss China man ko. Oh, si Miss China, ali. Si Miss China o si Nika, iya din ang adopted. Ang iyahang papa, si Sir Philip. Oh, Philip! Unya, diri. Ano, kasi ama niya? Si Sir Philip, pero ako man yung gikuan. Nalaan ako'y iksoon. Ay, alakan siya tayo. Ano naluding man sa di? Ano mo man itabi? Manong ba siya na siya? Nag-loading na siya. Kani nga naluding? Kaya nga, no, gusto siya sa cellphone na nagsiktik. Mura nag-steamboy! Dialog niya! Ikaw, dialog sa dinaay pag-loading. Oo, sige, sige. Wait sa for a while. Kinahanglan ang Miss China magpaso-paso sa paso. With feelings ba? Ilang lang istorya? Oo, Alam mo na po yung kakawin. Okay, contestant number 1. So, ato balikon, Katrina, Oh, nya. si Shano, Nya, ano man, anak man ako man. si Shano, si Shano easy, Miss, oh. Miss China, guys, ikaw, Asa, okay Miss na. China, si Shano, Okay, usa pa. Wala lain. Okay. Paano to siya? Ulit-ulit? Ikaw, sige, sultin mo. sige, sulti mo, oh, Di, lagi, si Miss China, lagi mo, si Noy Shano. So, Si Miss China si daw. Nika, Mao si Shano. Maoy, oh, adopted. oh, O nya, ay, sige, katawa din na. Wala may kapday, sige, katawa. Unsa man mo doon. Sige, pakita pagtubig, Aris. Resort sa tayo, resort sa tayo. Sorry. Ma, Oh, my God, no. Okay. Oh my God, it's rainy. pagklaro dia, mana nasuko sari, si Juan, Dili kong nyo na siya. Yes. di mga mag-show, pagkala nas tubig na kayo, nagiusay ka na itong tubig sa kwarto si mo. China na na, si Miss China, Anya, atalawa na lang kong braso, nawagtaw na lang. uy, si Katrina, marunong mag-sponge, Mil, ang bata
sad man ka na siya ninyo. Ang gani kay naapsan ra nako kay naharang sa siya ni Balinsyanag ni Miss A. Sorry sa kayo diya nga nidagan na ko diya. Pagkalit. Pasensya sir kayo dong ha. Nakakontribute mo ko sa kahadlok ni mga mabungkag atong pamilya. Ay, ma, Mao gyud ni timan-an ninyo ha. Timan-i gyud ni ninyo. Bisag unsa kadako ang atong problema, ato jud ang atong bangon. Sino? sarong. Oy, boss. Ikaw sino ba? Pila na ko ka tuig sigig balik-balik din eh. Nga na. Ha? Hindi. Grabe ni mo eh. Hadlo ka mako ng imong gitaguan sa pila ka tuig. Mil. Ay, sige, Ha? ko na siya, Mil. Ha? Pagtarong ha, tarong mo. ha. Sir, unsa man gyud ide imong tuyo? Ayaw lang pangisugod. Istorya lang tagtarong diri. Doon na maguno sa kipunit ka bata. Punit. Hay man siya, hay! Mo, tadi na ande bat. Ah, may bata dia. Ikaw no. Kasi Ikaw ba sino ba? Tukaan na lagos tinuod. Gipunit. Dako na kay ko gasto. Oh. Sige, pangita na Miss China. Pero ikaw ra di ay. mo lagi. Ha? Unya, asa naman? Asa ba na bata kay mo nabulitan? Mut. Siya! Uy, Ha? tulog dunia. Siya! Kalma lang, sir. Wala Okay lang, sir, oy. Wala mo kikikuha ang bata, sir, oy. Nako'y nakitaan. Ha? Nako'y nakitaan. Sino nakitaan? Nakitaan ako ang bata, pero wala ko kikuha. Wala ko kikuha. Nakitaan na ako. Oh, ano? Kalma lang mo. Di, aron ni ba? Aron kini ba? Oh. Mahusay na tanan. Magpadinites na. Huwag kang mahusay dinites. Saan na siya? Ha? Dinigod! So, ang pasabot ni mo kanay mong anak? Oh, kana siya, kung anak. Kamubo ni mo? Ay, kung inanabag, sorry ha? Kalma lang. Sir, Kalma lang. og magpa-DNA test ta. Hmm. Ug mo gawas nga imo gid siyang anak. Imo siyang kwaon? Angay pa ba na ipangutana? Ay sa niya. Nak. Ay sa. Maglibog Sige. di. Sugot ko. Mapa-DNA test ta. Pero, Pa-DNA test ko di. Pa-DNA test ko. Sige, ato tawag asa man naliwat ni mo nga? Kamubo. Ay, pag-ingunana, pag-istorya. Sumura na siya na. Klaro eh. Ha? Pakistan siya. Hoy, Big Boss! Big Boss! Boss! Asa mo, boss? Diin, magkabos nga! Ay, sabok, sabok. Ay, sa boss! Asa ka masugat mo, boss? Oy! Si sugat. Paabot minimo kay ikaw pagsugat, pag-abot ano ba? Oh, stay na, kinanglan, di na kinanglan. Ay, nalamog dagang nuwas na. Ano man, boss? Ay, nalang, huwag na ko makinanglan. Ha? Boss, bukuyog eh! Si Kuyog. Huwag Kuyog. Dinila mo. Bilila mo. Boss! Unsa? Boss! Sige pa rin, boss! Oh. Paita ni boss eh! Unsa? Unsa man? Dapat abos ba? Unsa? Mo remind ka na mo na abot ha, kakasugaton ka na mo! Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Boss, sige boss! Boss, boss! Matahilo, boss! Matahilo! Matahilo mo. Ha? Sa? Ay, sa mo. Tarawa, kato, nabawa na gito nga kisay ang anak. Nagdali ko to sila. Nagprutasi na kita mayo. Now ni si ano, niaksyo ka black ka. Mau gani. Si Mil, kaila ko na po. Kailan ko na po. Wala yung ko magdahog. Ilin na anak ni Mayor Luciano si Nika. So pareha din na siya ni ninyo nga sinago. Oo ba? Ala no? Ang nakalahi pa yun, ani. Kay bata pa si Nika, gisagot ni siya, no? Unya, luoy pa yun kay si Mel kung asya na kay bawo sa tanan mga istorya. Ako na di nga. Pero ang ako ani ba? Naluman po na si Shano in town, uy. Kadako pa in town, miserable di ay sa kinabuhi nga. Wa man siya mo sulti nga siya di ang pangita ni Sir Philip. Kata na kita nga, Oh, good. big boss ba? Ayaw ta tuloy. Puti sa siya. Oy, kaya maklaro po na ba? Isura po na yun. O na, may bawas Nika. Saon na lang sa taon, anak. Kaluhin po taon sa bata. Wala. Pero, kung si Sir Philip ito iyang papa, ano nga man siya naliwat sa iyang papa? Pares na mo, naliwat kami sa among papa. Na si Uy, Ma'am. day. Ingani maguli, day. Wata kay Bao, ang inahan na ng Nika.
Samtong pud nga dili parehan niyo na napikihan sa height. Liwat siya sa mama, silbi. Oh. Di ang ako pong pasabot pa na ang mama ng Nika, dili siguro parehan ninyo nga murag bonsai nga pagkatao. Kami ba, istorya raman yun din, no? Istorya raman din ako. Ato nag-research, oy, kaya lisod sa kayo ning magpuntuan pag istorya. Kinsa Dito, dyan ay. na? Mausad, mausad. Atikat, i-search sa Google, atikat. Kanang Miss A, palisya na kanang mungtano ba? Nga kita mo ni Shano ni Big Boss, nagkuhin pa ko sila. Mau ba? Oo na sila wagi dire. Natataura naman mi diri pero maski anino nila ni Big Boss ug ni Shano wala gid mga kita. Hoy, Panginoon, listen to me ha. Pumpas mga tao. Saan naman saan? Nga nagkuyog siya tanang pamilya. Oo. Dito. Oh, Tessa, basin okay na to sila niya. Nangaon to sila ba? Yung ang tupan Ang problem mo eh. Ay, mga chismoso. Family banding? Oh, ina na. Pero ako pangutana ba hoy paminaw. Ano nahibaw man mo? Unsa man mo hinapat ka? Kahibaw man di ay ka nga nagkuyog sila, nagpamily banding sila. Oo. Unya ano na dili pa magkanangutana Mana? na mo? Pumpas mga tao lagi. Pumpas mga tao. Abi, maugan ni ang hingon nimo. Wa gyud ka kasabot. Ay na po. Di ba nangutana rami ba? Lagi. Kita ba mong Shano na sila Big Boss? Wa, gani. Ikaw, kita ka. Oh, pareho gani mi diri nagtampo, mangutana pa man kanang. Ako lang po sunahan kasi ito dito makita ninyo. Ayan mo siya. Wala ka naman ako dayalo. Masakit na pinut, pinut. Ato na, unahan ta pa si. Nana sa ito ah. Sige. Pwede ka pa ihatod. Ihatod di ka. Sa mukha ninyo ay ka. Allah, ang forever. Saba kayo. Seryoso ang gusto niya. Mangutana pa gani agi pa si Shanong sibig mo. Sabaan mo di ay. Dito balik-balikan na to ba? Ang sam, loko. Inaon sila ni na Ate to, guys. Nico, no? So nasayod na ba kasi Nika nga siya dili siya tinuod pero ang akong paminaw anino. Oh. Dili ba kasi Sir Philip Gimaoy tinud-anay nga amahan ni Nika? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Unya, ang inahan ana, Mao ginay pangutana ron Miss A nga nagtangag og dakong ganti. O kinsa jud kay ato inahan anang research sa Nika. Mao sa nay pangutana diha. Nganong si Nika nga nabuwag man na siya ni Sir Philip. Mao na siya mga pangutana. Ako kayong pangutana na. Ato na pangutana. Oh, ngano napunta siya nga sa kamot ni Shano. Oh, nabuwag siya ni Sir Philip. Pero sa atong gidugayon ninyo nagtapok-tapok sa usa ka barangay ba? Ano lang yung taan ni nakakuan, nakasayod. Sukat-sukat ka ni Adto, wag yun mi nadunggan, nga nagisulti si Shano about Sa ato pa diya iya lagi sa dugayng panahon. Iya lagi diya ning gitago ning maong inaniro nga miserable nga kinabuhi ni May Nika. lain pa. Oh. Oh. So kahibaw pa lang ko nga si Shano mao si Miss China. Agoy nakakwarta naglimpak-limpak na akong kwarta ron kay. Uy, nagpapuntis ba yato? Nagpapuntis ba yato ha nga? Kinsay kuan kisay na makakita ni Miss China. Ito siya nakadaog na itong contest. Walay nakadaog kay puro mga tikig na ang way nakasuon ni Miss China. Oh. Kung panalitan, kung ikaw Miss China, o saon man nimo? Si Miss China, dili hagipot og naong sama ani. Oh. Dili po parihan ninyo nga mura mo gunsay. O dili po parihan nga naingon nagduranta nga wa bubuhi. Ayaw sa May panduranta na bubuan pa pero kani sige lang LDR. Sige lang kayo. Ano to sa LDR ba? Ha? Sa LDR. Long distance relationship. Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang
Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.